Hello, mga idol. Relax ta gamay. Kay hapon na, pahangin sa gamay. Kay bugnaw kay hangin diri sa dagat. Ano na, ano Ah. na, idol. Pili mo ang sarap. O sa sarap. Lahi ra sa bukid, idol, gikan kog bukid. Ay, mura man og gilaayan ako sa bukid, dira po ko padagat na po ko. Siyempre, imo na ipakanal. Padagat, padagat na mon. Basi mga tingala mo, idol, nga nganong nanapo ko diri ani dapig dagat. Namo ko mig trabaho diri, idol. Diri dapita. Oh, kani. Kani niya ang gitukod na mo oh. Gamaan ni siya payag. Medyo nahirapan ko sa tunang kalisod kay pagang kay ni mga idol. Lisod kay pag gama og ano, hait kay ni mga bato. Pag-abot diri pangpang na diretso. Pwede na mo dive diri maligo. Oh. Dagat oh, lalom. Okay kay kaligo pero di lang mi maligo kay gikan man katrabaho. Kare ako ang kauban nga tisoy pod. Ah. Nindot ni nga area diri, mga idol. Lingkod-lingkod sa kadyot. Pahulay. Kay lawas Oo. na kaptas ang kinabuhi. Paway, gamay. Ah, ninduta kayo ano. Ano hintay kaligo? May naligo sa layo. Klaro ra pud sila oh, naligo. Wala man ko'y balod oh. Linaw. Pwede maligo. Idol. Ay, idol. Ay, ah, Oh, sorry. Sorry. Okay, mga idol.